Hi guys! Kini di ay ang Team Quadro. Unta, ma-enjoy mo sa among video. Naana po diri. Tora o. Ay! Naon si Diri! Ay. Unsa man taon ning dalana in taon oy. Relax lang, Lemino. Wala iba na ako, dire. Hey. Unsa man taong ka Jungkook oy, di ba giingnan ta ka nga dili na lang ta diri amo agi? Tanawa, aha na ta mulusot ani prating bagnuta diri ah. Liminho, ayaw ka bala ka. Kay mauna ni pinaka-shortcut, dinhing dapita. Okay? Sus porbida gining dalana oy. Hay salamat nakagawas na gid mi aning bagnuta. Muna akong ipasabot sa imo, Lemino. Uy, Taysa. Di man ni mao Jungkook. Ay unsa man ning dalana imong gitudlo diri Jungkook? Asa naman ning dalana ni? Duda nako nasaag yun ta ba? Kay murag lahi na ni ba? Lemonho, relax. Pati ako, murag nalibog na ning lugar. Murag bag-o ni siya kung pananaw, Lemonho. Mas maayo pa nini. Mubalhin taglaing agianan, Lemonho. Lemonho. Unsa? Ubalis na putag laing dalan. Ug mga saag na punta. Purbida ginay imong surukat-surukat ba? Murag nakay natamakang tae dira ba? Bao jud kayo. Murag ilaga. Tamaron. Ikaw to. Lemonho. Lemonho. Basig na ilaing tao diri, Lemonho. Unsa goy laing tao nga kita ramang duha diri. Sila kitang duha diri, Lemonho. Sa man din ang imong natimawaan. Ha? Di bagi ka na siya tao, Lemonho. Lemonho. Bantogrado na ka na simutan sa tao. Kay ado na din tinuod nga tao. Lemonho. Uy, bantog ra na ni Maho. Kana daytoy baho. Yaki. Jungkook, unsa man? Nakaila ka anang tawhana? Lemonho. Unsaon na to pagkailaan na? Nagkaroon pa na to na nakitang tawhana. Yaki! Unya unsa man? Mangutana ta aning tawhana hadapita ang dalan. Kao na to ni. Lemonho. Ayaw, Lemonho. Kay basig, bugoy ka ng tawhana. Tanaw ng pormanaw. Danimaho. Isa pa. Basig, inkantong bugoy ka na. Uy, motoo pa day ka ng mga inkanto di ay. Unya, ug dili na to ni siya pukaon. Aman ta dapita mo agi. Lemonho, mas may pa. Mubalhin taglaing tapit. Kaya kuyawan ako nining lugar Sa ato pa mabalik pa day ta dito sa atong gigian di ay. Dili, Lemonho. Muad to taglaing tapit. Kanang dili ta mubalik sa tong agianan. Tanaw. Nya kana di na to na siya pukaon. Pasagdan ang tawana. Yaki! Ato pa pasagdan nato ning tawhana. Muad to tag laing dapit. Aw tara. Tara na, let's go! Unya asa mo ta muliko ani? Pa gidaing dalana gitoy. Street lang, Lemonho. Asa diri sa wala. Patuyok paingon sa wala. Ih. Katula oy.
Pero yung katula aning dala na imong gipili diri Jungkook ba? Agwanta ng tanan, Liminho. Hindi kita ni Agi. Di ba mo man ang tawhana ato ang nagian ganiha nga baho? Ang inkantong bugoy ka na. Sus, nana po na imong engkanto ba? Totoo jud ka na nga dili na tinuod. Liminho, Unsa man? ang mas maayo na ato siyang buhatan o ilhanan. Butangan yun nato siyang ilhanan. Tulo ka ilhanan. Gikan sa agtang, sa dughan, ug sa may bugan. Tuod. Tara! Sige, Liminho, markahin ang agtang. Ug ang dapit sa sa dughan. Sige ba? Kana. Sige. Kina gwapo ha. Hindi na kita kaikyas kung ingkan ko ang bugoy ka. Kana. Putili. Siguro Jungkook, dili na ta masundan natong tawhana to. Karon na to makita kung unsa gito siya ka engkanto. Kana imong gituohan dili gina tinuod. Asa to? Kato ingkantong bugoy. Mo lagi di na tinuod. Liminho, unsa naman pod? Naana po diri. Tora oh. Ay, naon si diri. Ay. Jungkook, Liminho, agta gid itong tawhana. Tinuod gid na imong giingon. asa Nagid agta. katong ingkantong bugoy. Masundan pa ka ta ato diri. Siguro dili na siguro. Hey, yay! Liminho, ana sa ang ingkantong bugoy. Uy! Ayay! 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 Ay! Ayay! Ayay! Unsay tuyon mo sa kuha? Buhiin ako, ayong dangin ako. Ayaw! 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 Liminho, pagmata! Liminho! Pagbata, giurom ka dong. Naiagta! Uksa! Toro! Dili ka na tinuod, Liminho. Tao ka na. Mau lagi na oh! Mau lagi na! Kanao? Kana! Akong tuulon. Agta lagi na! Dili ka na tinuod, Liminho. Diha ka lang. Kay akong sigurado og tinuod ba ka ng agta? Tanaw, Liminho. Ako ipakita kanimo. Nga dili siya tinuod nga agta. Agta yun na Liminho! Ayay! Sige. Papila ko na yung ayay, be. Okay, action.
Kung mao ka na lemon ho. Lemon ho. Lemon ho. Nakatawa. Ha? Nakatawa tayo juga. Katawa. Uy, bantog ra ni Maho. Naaman day tao diri. Kana day toy baho. Aku ba day mo na una. Dila. Ay ghost mo dila. Dila. Buto ko kuha na imuhang pagkailap. Hi guys, kini di ay ang Team Quadro. Hi guys, kini di ay si Johnny Boy TV, isa sa Team Quadro. Hi guys, kini di ay ang Bertos Vlog channel, isa sa Team Quadro. Hi guys, kini di ay si Yema TV channel, isa sa Team Quadro. Kini di ay si Randy Tulay Vlog number 6. Kini usap si Johnny Boy TV. Kini usap si Bertus Vlog channel. Kini usap si Yema TV channel. Kami ang Team Quadro. Andam mulingaw kaninyo. Dili mi gwapo, dili mi macho. Apa nang among mga video, kataw-anan gyud kaayo. So guys, salamat kayo sa nag-support sa mo ang video no. Lalo na sa ikaw kang nagtanaw sa mo ang unta nga malingaw jud ka paminti sa among ginapalabas kanunay. Makalingaw. So daghan kay salamat. Shout out day ko sa kuwang mga kaubanan sa trabaho. O shout out day ko ni Adelina Biono, Bosque Biono. Shout out po ko sa moha nga ikaw nagtanaw karon bisag kailan nimo. Sa tanan akong mga viewers, sa gamay lang mo guys, pero grabe. Ang akong kasing-kasing kanunay mapasalmaton kanyo sa nag-support. Kanunay nga nagsuporta hantod karon ug sa maabot pa. Tanang mga subscribers nag-follow sa kuha. Dili na ko isa-isahon guys kay maubsan na tag oras. So, ako lang buhian ang akong ginabalik-balik na words. Tuloy-tuloy na ang labanan sa katatawanan. May God bless you. So shout out day ko sa tanan-tanan namo nga mga kaperintihan nga nagtan-aw ani nga vlog. Og salamat pod sa tanan nga nag-follow pod ani nga channel. Og nag-follow sa matag usa sa among grupo. So daghang kayong salamat. So kana guys, amo ang pagpakatawa permente. Tuloy-tuloy na gyud ni. Tuloy-tuloy na. O unta ikaw pod nga nagtan-aw ani nga vlog, imo ning i-share nga video. So daghang salamat. Again guys, kini di ay ang Team Quadro. Dali na. Kina. Kina, I-appeal ka sa vlog. Dali na. Appeal ka sa vlog. Kina, last naman na. Last naman eh. Dalang kita. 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 Para makapa-ulat ah. Ka ipaila kinsa man ka dong. Kinsa man ka? Hi guys. Gabin. Hi guys. Puhon guys, na ako'y mahimong sidekick puhon. Unta nga kung sa unsang paagi suportahan ko ninyo. Sige lang, magkita-kita ra gyapon ta. Diri gyapon sa Team Quadro. Hi. Hi.